lakaw na sa sayo pagani sa buntag lakaw na sa Lin ban ka daddy ban ka daddy ikaw ban ka daddy sa highway nagkulat mabante. Ano mo, full tank? Jis. Full tank daw. Full tank. Pila ito eh? Mahal lugar kadaan wit. Wala kanira. Diet na mong gogor. Bihon ba? Ang mga itoy, ang mga itoy. Ang mga itoy, mga itoy. Hindi pa man mo mabuhi itoy. Ba? Okay? Gatutoy pa mo, gatutoy, gatutoy pa mo, gatutoy. Tower. Okay. Kan may baka. Huh? This way. Ay na, apa kayak diksa yang mami dia. Nyawa na loy. Ayo dog. Oy, pre no, gilos man mo pre dito ang tatataman. Dating lugaran eh. Kamay aning sabon, basik. Ano ba? Lumpat yung tulog. Basik, magtulingi na tag-ulit. Wawaw lagi. Kalat, dito na ako. Tulog bibili na. Masing din nila tatama. Welcome to Overview. Mga baday.
Anang gaaso dia ang mukan. Oh, Dili sa nibi. ang tower to tower ni karon mga bali, tower to tower. Normal ini nga mga bolt ah. Kalasangan. Uy. Kadungog mga inani nga tingog kung nanakasintro. Wala di na ko ni baylo na bukid nun sa asa kay. Lamay Oo. grip yan. Oo, may alarm. Tingog ang alarm. Oh Lord, ayaw sa agad pa ulan ng Lord ha. Pahumana sa amin para makakamit kami sa inyo. O ba nun mo ching. Arang sana magdalasan akan hagdan. Wala mga badyo. Nawala na. Ha? Agsensya gawala. Nagpaks. Igo na spag. Nagpags na. Pero to'y tikling dako kay eh. Bugnaw bagay kayo. Muna yung sakto nga pags. Oh, gabugnaw. Baday. Nagpags na rin yung mga baday. Bugnaw guys, tanan. May pang frequency ato nga pada. Yan, dini mo nga dala. Dini mo nga dala. Ha? Kaninon? Kana di na mo. Woo. Saka. Lapit na daw. Alright. Pagi na ko katunog ga pare. Nasak no rek bisong. Kapag sumaba diyo. Right. May pamagi silang gawa gatong pagdipon nga naikatamo. Luoy ka ako sabi. Tawag mo. Pag kanindot. Welcome to Libuna Bukidnon. Update lumot ang update ade kay parang nga wayan na ni ron. Update kay. Sige alam. So,